Mga kaigsunan o mga mahal lamong tigpaminaw, nining tungod karon, kini ang inyong alangad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, pinasingkasing nga mga dapit kaninyo o mga panghinaot nga kamong tanan karon na kamo sa inyong tagsa-tagsa ka nahimutangan din na kamo sa kabasko kalagsik sa maong mga panglawas nga kana mo'y magamit na tungpunan sa mga pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod ganato sa kalwasan nga sa mga nakasulat lamang sa Biblia nga gitudlo ni Master kanamo pademsan nga among gitudlo kaninyo. Pero kung may mga basahon man nga referensya gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O ini nga tungura among mainitong pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalilain karon nga mga dapit. Kumusta kaninyo mga kaigsunan? Labi na sa mga chapter president nga nag-angkon, nag-abaga sa pagdala sa usa ka radio station nga giangkon para maialagad kining maong tulumanon mabati sa ilang dapit. Kumusta kaninyo? O sa tanan usab nga mga membro sa PIBSIM dire sa PIBSIM compound, kumusta sa tanan nga nagapabilin yon sa pagbarog diha sa pagtulunan nga gitukod ni Master? Kumusta kaninyo? O dili nato pagkalimtan sa tan makaigsunan ang atong obligasyon samtang wala pa mahuman o wala pa ang atong PIBSIM Palace nga maporma, no? Padin gapon nga ang atong pagpanglikom niya na para sa reconstruction sa atong palas. O nining tungura karon, kumusta sa tanang mga kaigsuonan sa tanang dapit sa matag station karon nga inyong gipamatian? O nining karong tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta usab mga kaigsunan, ug mahal na mong tigpaminaw, kini ang iyong igsuon, Brother Alan ni Barok. Makauban na sab ninyo karon sa tulmanong mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa kauban kong ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug makaigsunan? Kini si Brother Rene Trebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Ug ako mga pagpangumusta na ni Spurgeon Bertolis o kang Sister Ima Bilida o kang Brother Dimwell Telebrico nga mo yung nagsuporta sa radyo natin FM din sa Buhing Tubig, Pinamangan, Subo. O ako lang mga pagpangumusta sa tanang magsuunan sa pagsuporta ng atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O dunay karong higuna ako kung ihatag sa kauban nga ebangelista. Kiniusab niyo igsuon, Brother Dibs Rizaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigkalag mga kaigsuonan. Katambayayong nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, makauban ka ninyo sa paghatod karon sa kamaturan. O kauban po rin nato karon sa studio, atong kauban nga mga ebanghelista o kung magwawali, silang Brother Joey Kaitong, o usab si Brother Jeric Brandon Falcone. Og mga kaigalaan og mga kaigsuonan, dili usa nato makauban karon si Brother Ronnie tungod kay naa siya'y opportunity nga tagsa ra gyud kaayo busa iya kining gigrab. Makita ninyo mga kaigsuonan kung nagalantaw kamo sa atong video. Dugang pa ingon niini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog mga kahigalaan ug mga kaigsuonan niining 30 city na ka mga radio stations mabati ang atong programa Visayas ug Mindanao. Aduna kitay matag-adlaw Sabado ug usab matag-adlaw Domingo sa inyong pagpatalinghog. Ug alang sa mga kaigsuonan natong mga PBCM, dili nato paghikalimtan nga aduna kitay tulo ka hugna matag tuig. Gitawag nato kini og PBCM General Conference o PBCM Fiesta Celebration ang March 10, ang August 19 ug ang December 29. Busa atong giawhag ang atong mga kaigsuonan sa pagtambong niining mga higayuna. Ug tungod sa napakadaghan sa atong mga radio stations diin kita nagasibya, ato lang i-mention ang pipila pagdaginod sa oras mga kagilag mga kaigsuonan.
Unang-una dinhi atong i-mention, dinhi sa Cagayan de Oro, mabati ang atong programa sa RPN DXKO Radyo Ronda. Ang atong programa matag adlaw kitang Domingo, alas 12 ngadto sa alauna sa kahaponon. Aduna kitay pagsubli niini sa matag adlaw Martes ug Huwebes sa alauna imedya ngadto sa alas 2:30 sa kahaponon. Live kita sa Facebook, makita usab kita sa YouTube, ug usab makita kita sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Dinhi naman sa Dapitan City ang atong programa, mabati sa DXGR 89.9 Jose Rizal Radio. Matag adlaw kitang Domingo, alas 10 ngadto sa alas 11 sa Kabuntagon. Live gihapon kita sa Facebook. Diin ang nag-sponsor nini atong igsoon, Chapter President dinhi sa Puting Bato, Merida Leyte, Branch number 30, atong igsoon Chapter President, Brother Noel S. Feliciano. Ug dinhi naman sa Dipolog City, ang atong programa mabati sa RPN DXKD, Dipolog. Ang atong programa matag adlaw kitang Domingo, alas 6 ngadto sa alas 7 sa Kagabhion. Live gyapon kita sa Facebook. Ug dinhi usab sa Villanueva, Misamis Oriental ang atong programa mabati sa Power Radio. Matag adlaw kitang Sabado, duha ka hugna kita mga kaigsuonan. Ang unang hugna sa alas 3 ngadto sa alas 4 sa kahaponon. Ikaduhang hugna alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 sa Kagabhion. Diin ang nag-sponsor niini kini inyo igsoon Brother Debs Rizaba, usa nga nag-sponsor. Og ang usa-usab nga nag-sponsor ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin nagapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries. Nahimutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Og dinhi naman sa Kidapawan City ang atong programa mabati sa Mount Apo Radio 106.1 MHz. Matag adlaw kitang Domingo, alas 4 ngadto sa alas 5 sa kahaponon. Live gihapon kita sa Facebook. Ug dinhi naman sa Manolo Fortich Bukidnon, mabati ang atong programa sa radyo natin 100.9 FM matag adlaw kitang Domingo, alas 5 ngadto sa alas 6 sa Kagabhion. Ug ang nag-sponsor niining radyo natin ug ang Mount Apo Radio, ang PBCM Dental Group, ubos sa pagdumala sa PBCM Dental President Brother Eutikio B. Madrihanon. Og dinhi naman sa Bay Radio 105.5 MHz, Kurat FM dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa matag adlaw kitang Domingo, alas 8 ngadto sa alas 9 sa Kagabhion. Diin ang naghatag og kinabuhi nini ang PBCM Women's Group, ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga A. Eugenio. Dinhi naman sa Cebu City, dinhi sa DYLA, ang atong programa matag adlaw kitang Domingo. Duha ka hugna kita mga kigsuonan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 sa kaudtuhon. Ikaduhang hugna alas 2 ngadto sa alas 3 sa kahaponon. Live gihapon kita sa Facebook. Diin gidumalahan kini sa tinuod nga mga ministro o ebanghelista sa PBCM. Ug dinhi naman sa Tago, Surigao del Sur, ang atong programa mabati sa DXAL Like FM matag adlaw kitang Domingo, alas 4 ngadto sa alas 5 sa kahaponon. Diin gihatagan kinig kinabuhi sa mga igsuon nato dinhi sa maong dapit, ubos sa pagdumala sa Chapter President dinhi sa Tandag City Branch, Brother Demetrio M. Campado. Kumusta kanimo, Brad Dem? Ug dinhi naman sa Bato Plaridel, Misamis Occidental, ang atong programa mabati dinhi sa Dibit FM 92.3 matag adlaw kitang Domingo. Ang atong programa magsugod sa alas 5 ngadto sa alas 6 sa Kagabhion. Diin ang nag-sponsor niini atong igsoon Chapter President dinhi sa Bato Plaridel, Misamis Occidental, Branch number 83. Ato usab gipangumusta ang Chapter President Brother Felipe T. Manlud. Atong mga dugang pagpangumusta sa mga kaigsuonan nato dinhi sa tinumpong bansa sa Amerika. Labi na kang Sister TCA Kuluyat, PBC member, o kang Sister Lily Patterson, PBC member, o ato po nga mga pagpangumusta
sa mga Amakiton and Jeremias family. Ngadto kang Brother Nicodemus Nicky Jeremias, kumusta ka nimo Brother Nick? Og ang ato pong programa, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, mabati dinhi sa Gold Radio na karon nga kanhi gitawag kini siya og DXRU Radio Ultra 1188 kHz. Sa pagkakaron gitawag na karon siya og DXGR Gold Radio 103.9 MHz. Onya mabati kini sa matag adlawng Domingo sa alas 10 sa buntag ngadto sa alas 11 sa buntag. Og ato pong mga pagpangmusta sa atong igsoon sa pagto PBC member si Fernando M. Agbo dinhi sa PBC compound Barangay San Antonio, San Misamis Oriental. Og dugang pagpangmusta kang Brother Eduardo E. Warki, PBC member Porok 5 Barangay Minbuli, Salay, Misamis Oriental. Onya ato po nga pangumustaw ng atong PBCM Legal Counsel si Attorney Ramil G. Carion, PBCM Legal Counsel. Og sa mga gusto nga mopadangat sa mga inyong mga pangutana, pwede mo text o motawag kining atong number nga na-flash sa screen kang Brother Juan Ronilo Mangalos 0917-811-8882. Okay, dogang pa ato usab gipangumusta si Brother Alex V. Bungabong, ang Chapter Vice President dinhi sa Davao Branch. Kumusta kanimo Brother Alex? Diin mao ang nag-sponsor dinhi sa 936 DXDN News and Public Affairs. Ang atong programa mga kaigsunan, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, matag adlaw kitang Domingo, alas 11 ngadto sa alas 12 sa kaudtuhon, dinhi sa Tagum City, Davao del Norte. Og usab dogang pa ato usab display sa screen ang atong mga bag-ong basahon sa PBCM. Kung nagalantaw kamo sa atong video mga kahigalag mga kaigsunan, makita ninyo. Og usab ang uban pa natong mga basahon i-display gyapon nato sa screen. So kuha na kamo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Approve kini ni Reverend Charlie. Og dugang pa usab sa mga kaigsunan natong mga PBCM, dili man ni sa pagpakaulaw no, pero kinahanglan nga aduna gyud kitay pag-remind para mahibalo nga atong mga kaigsunan nga kini si Mr. Aquilino Valencia kanhi kauban nato nga ministro. Ayaw na ninyo tuuhi kay gitagak o gi-expelled na ni sa PBCM. Kung aduna may pagsibya niya sa kahanginan, dala ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang ug wala ni kalabtanan ang pagtulon ang PBCM ni ana ubos sa pagdumala sa Executive and Vice President ug at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio nga mo'y kasaligan ug sinaligan. Ug mga kahigalaan ug mga kaigsunan aron sa paghisgot sa tema, ihatag ko kamo pagbalik kang Reverend Charlie. Okay, Dili karong atong pagtuon, mga mahal namong tigpaminaw, ang atong pagaisgutan karon, Brad Alan, Brad Dever, Brad Rene, ang pagtubag sa pangutana ni Boy Ortiga, no? Kini part 3, series sa number 1 ngadto sa number 2. Pero sa dili pa nato pagaisgutan ato usa nga pangamustahon ang tanan nga mga nagapangutana kanato nga magpanghinawta nga sila magsunod kay moabot diha sa ila ang mga pagtubag sa mga pangutana, Brother Dever. Okay, Reb, atong pagbasahon mao kini ang mga pangalan sa mga nagapangutana. Unang-una dinhi si Boy Ortiga, kasamtangan karon nga gihatagan nato sa pagtubag. Ikaduha si Rigor S. Alid Anyep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ikatulo si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu. Ang ikaapat, Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. O balik kita no sa atong gisgutan nga ang atong topiko karon mao kini ang pagtubag sa pangutana ni Boy Ortiga, part 3, series sa number 1 up to number 2. Ang ato karon para mapahigayon atong i-display ang iyang mga pangutana sa kinatibuk-an, Brother Dever. Okay, Reb, so mao kini ang comment ni Boy Ortiga. Dinhi man ni siya nag-comment, Reb, sa atong FB page. Mao kini. Dayon ato kining give by numbers, Reb, atong isunod og display, no? Okay, mao kana. So atong pagabasahon, Reb, mao kini ang iyang mga komento, dala na pod pangutana. Una niya dinhi nga komento atong pagabasahon, nagaingon ini, matud pa niya dinhi.
Kamo ba nga mga ministro sa PBCM daw wala naman kamog respeto sa Espiritu Santo sa Dios? Ang tanan nga inyong mensahe o ebanghelyo puros na lang pagdumot. Ikaduha niya dining komento rin, mao gini. Unsa naman ang inyong gipaila kanamo? Espiritu sa demonyo, si Aquilino Valencia, inyong gikontra. Unya si Reb, gikontra ni Valencia. Hain naman diha ang espiritu sa kalinaw. Dayon ikatulo niyang komento, dala na ni pangutana Reb, matud pa niya dinhi. Nagkaparihas na lang kamuda, kamo nagapamatuod usab sa espiritong kasaypanan. Si Valencia nagpamatuod usab sa espiritong kalaglagan. Hain naman diha ang giingon nga kaluwasan. Okay, diri sa number 2 o number 3 nga mo'y atong kuhaan og dugukan sa pagtubag kay ang number 1 ato mang natubag to. Tinuod. Sa ato pag ipadayon nato, ningon siya unsa naman ng inyong gipaila kanamo espiritu sa demonyo? Matod pa niya, si Aquilino Valencia inyong gikontra. Unya si Reverend gikontra daw ni Valencia. Ay naman diya ang espiritu sa kalinaw. Kato pa kay nagubot na. Sa number 3 po dayon, nagaparihas na lang kamuda. Kamo nagapamatuod usab sa espiritong kasaypanan. Si Valencia nagapamatuod sab sa espiritu sa kalaglagan. Ay naman diha ang gingon nga kaluwasan. Pagka mo tubag may higalang boy Ortiga, demonyo na day og tubagon. Sa ato pa, kung ikaw lugar gipadangatan sa pag-atake niya na, di ka mo tubag kay mademonyo ka. Diha man ang nasayop nimo. Among ipakita nga manubag yun me. Kaya nagsangpit ka ni Aquilino Valencia, sama niini nga naghatag og post si Danilo Nakwa nga sila lang kuno ang maluwas kay sila'y nagdala sa timbre sa Espiritu Santo sa kaluwasan di lugar na mo tubagon. Atong i-display, Brother Deber. Usa na to i-display ang comment ni Danny Nakwa, Reb, at usang i-display no nga sa atong pagpamato dili kita magdugang, Reb. Kini. Kung magpamatuod mi, dili gyud kami magdugang. Mo ni ang atong sistema. Nga makita, igalang boy Ortiga, 1 up to 5 nga mga bersikulo, nga mao'y kaligunan nga dili kami magdugang sa mga pulong o sa mga nakasulat lugar sa Biblia. Na mao nga, pinagi nining example, dili lugar na mo tubagon. Tong basahan, Brother Deber, ang mga gipang post ni Danilo Nakwa Abinyag, mag-post niya, way pulos. Tinuod niya atong pagabasahon, mao kini ang yang gi-post, Reb. Atong i-display sa skrino ang kinatibukan, ang comment ni Danilo Nakwa, dayon ato kini siyang gipadako pa rin, no? Kay para maklaro atong isunod, okay? Sa panahon ni Kristo, ang motoo og magpabautismo maluwas, apan sa panahon sa Espiritu Santo, ang motoo og magpatimre mauray maluwas, kay diin gani ang Espiritu sa Dios anaa ang kaluwasan. Believe it or not, matud pa niya dinhi, naara sa padim ang Espiritu Santo nga pwede tawagon og makig-istorya sa iyang mga piniling tinun-an. Mao ka nang iyang ipamahayag, Reb, dugang pa dinhi. Ang dili mo tuo, naara na ninyo. Pabilin mo diha hangtod sa adlaw sa paghukom nga mao ang ikatulo nga gubat sa kalibutan nga giplano na sa Dios ug hapit na gituman sa mga nasod sa Amerika, dayon atong isunod, no? Russia, France, China, England, North Korea, Iran or Iran, Israel, Pakistan, India. Dugang pa dinhi, ang basihan sa pagtuman niini mao ang kondisyon sa Mateo 24:14. Ug kining maayong balita mahitungod sa gahom sa Dios, ikasangyaw na sa tibuok kalibutan aron pagpamatuod. Unya moabot ang katapusan. Ang tanang gahom sa langit ug sa yuta anaa sa Espiritu Santo. Dugang pa dinhi, mao kini ang gisugdan
sa pagpaila karon sa padim og padayon nga mukaylap kini sa tibuok kalibutan. Dugang pa dinhi, gisugdan na kini sa pagpamatuod sa mga sakop sa padim ngadto sa mga spiritual divisions dinhi sa Mindanao. Ug unya isunod ang uban pang mga spiritual division dinhi sa Pilipinas hangtod mukaylap sa tibuok kalibutan. Kini mga mahal lamong tigpaminaw higalang Boy Ortiga sa padim ni ang mga kinapayas nila. Kay matod pa gani niya sa Mateo 24:14, kini kuno iwali man kuno ang gahom sa Dios. Ito sa gitawag niya og iwali gyud ang gingharian nga imbis ang gingharian diha mo'y mabasa gahom sa Dios. Walay translation sa Biblia nga ang Mateo 24:14 gahom sa Dios oy ay pagpataka ba nang laktod ka lang pagpost ba unya matod pa gani niya sa panahon kun ni Kristo nga ang mutuo magpabautismo maluwas apan sa panahon daw sa Espiritu Santo ang mutuo og magpatimre maura kunoy maluwas kay ang kamaturan sa kaluwasan kuno naaram kuno sa PEDM, believe it or not, naa kuno ang Espiritu Santo nga pwede nimo tawagon og makikistorya sa iyang mga piniling tinun-an. Unya ang dili mo tuo kuno narana ninyo sa litis Brad Deber, Brad Alan, Brad Rene nga ang ilang gitawag og medium spirit nga sunlan ko ni Master mao man ni si Alejandro Bandera Jr. pero sa bag-o na di ay ni Hermoines pod makarayo. Muli silang duha ka persona ba nga sudlanan. Nibalhin. Nibalhin na di ay Master. Nakaron. Ang pagpamatod kay sila man kuno ang maluwas sa gitawag og timbre sa Espiritu Santo. Ang atong susiyon, mga kaigsunan, base sa wa pa mahimong bakakon si makarayo. Ang karon nga wala pa mahimong limbungaros, karon limbungaros na og kining gitawag og bakakon. Sa pagpamatuod sa PBCM tungod kay ang PBCM diri man ang matuod nga pagwalig yun sa Espiritu Santo higalang Boy Ortiga. Nasayod ka man yana. Unya pasagdan namo ning ilang gipang post. Niya agig pagtagad nga ang pagdawat nimo sa balita sa wali sa Espiritu Santo nga gidawat nimo kana ang PBCM mauna kana ang kahingpitan sa pagdawat nimo diha sa PBCM sa wali nga Espiritu Santo. Kisa mo tubag si Hermoines Macarayo ang founder sa PADIM. Inyong patalinghugan ang iyang sulti sa dinhipasya sa PBCM. Imo man giingon nga basig nasaypan lang na sa mga ministro sa PBCM nga pahunungon. So ingon ana nga sistema. So ang atoa diha karon ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat mauna na ang giingon nga ni ana na sa pagpangalagad sa PBCM. Ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat mauna na ang giingon nga ni ana na sa pagpangalagad sa PBCM. Kita nato mga mahal lamong tigpaminaw higalang Boy Ortiga. Nga ang hingpit di ay kuno ang pagdawat sa balita sa Espiritu Santo kung nidawat ka na naana sa PBCM ang pagdawat niya na. Nga ano na ato Manila. O kano sa aba ang pagsugod o pagpanimbre diha sa PEDM nga nigawas ang pagkaresto nila sa Marso 6, 2024 samtang kini nagsugod sila sa pamarehistro sa December 29, 2023 at umangani mabati na sa ilang gitawag og gibuhian nga first freedom. The dawn of a new age in the spiritual world began on December 29th, 2023, when the Holy Spirit ordered the organization of the Philippine Association, Divine Master, PADM, Holy Spirit Incorporated, and was registered by the Philippine Securities and Exchange Commission on March 6, 2024. Nakaron, pagpamatod kano sa aba dito nagsugod nila. Ila sabi ani mga tawhana. Nagsugod 1967 sa nadugay nakita mao ang naglead isip
ministro nga gitulo ni Master Chief Minister diha sa pagtulon ang PBCM. Kisay mo tubagan si Makarayo lang gapon mo ni ang kabulyasuhan niya ato patalingugan. Kining giingon nga adunay timbre nga buluhaton sa mga nagwali din ang trabaho nila sa wala pa dili pa may tabo ang pagpangdagmal sa ania sa ibabaw sa naong sayuta. Buhaton sa ang pagtimbre. Unsang timbre ha? Sa giingon na sa Biblia, maayong balita nga kanang balita pag mutuo ka, natimbrihan ka nga ang gitimbre mao ang Espiritu Santo. Sukad pa sa pagkatukod sa PBCM 1967 na restro tuig 1971 ang atong giwali mauna ang Espiritu Santo. Mauna ang gimantala sa mga misyonarya o mga misyonaryo di naglakaw sa nagalain-laing mga dapit din. Ang giwali po gipawali ni Master sa mga ministro din sa diyang gihugpong na ang mga ministro, puwersa sa mga ministro nga gipanguluhan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, ang Chief Minister, ug mausab ang kasamtangang leader sa PBCM, ang Executive Vice President, mao na ang giwali nato regular, mao ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Kumusta man Danilo Nakwa, Hermenis Makarayo, kamo mo kayo nagdala sa timbre sa kaluwasan? O di ba pagpangawat ng inyo busa kanang PEDM, mataglitra anak kanang P, nagstand na sa gitawag o pulos. Ang A naman, awat-awat. Ang D, Danilo. Ang E, Makarayo. Pulos, awat-awat, Danilo, Makarayo. O, kita mo na. Kaya ang original, nigawas man sa 1967. Gipanguluhan na din nato. Diya sa kwerpo sa evangelist. Kitag ang natulo ni Master nga Chief Evangelist. Unya diha lugar nagsukod ninyo ang kaluwasan, ag kami na hinoon, mapil din hinom ni. Hastang buanga may kay di mo mauwaw no. Ilabihang pagka-ulawa. Maingon pa ka, Mr. Nakawa nga kamoy nagsugod sa pagwali sa Espiritu Santo. Nagsugod og kabuang hinoon. Sa nagsugod din og kabuang. Mula gina, nga ka na imong sigig puspos, muna rep, sulti nimo, walay pulos. Kung siya short pa, way pus. Ang iyang gipos. O nakaron. Din hinausap kita sa komentaryo ni gitawag og Jimmy Sige Pinaso. Sige lagpaso ba ni si Pinaso? Ingon bitaw sige ra man kag Pinaso paso diha. Nya ang iyang middle name di ay sige. Sige pod siya og kinabuang ba kini si Jimmy. Nya tong basahon nga ang mabango daw kuno. May pod ang mabango daw ang Danao katawanan. Kay ang mabaho daw ang PBCM compound nga niya sa barangay San Antonio. Para siya maglungsod kay nasakop maning Danao saan Misamis Oriental din diha nagtukod sila og PEDM Village samtang sa Moa dili tawgog village no? Sa PBCM compound na karon unsay gi-post niya atong tan-awon atong makita Brother atong Okay. basahon Brother. Mao kini atong pagabasahon, mao kini ang gipost ni Jimmy Sige Pinaso o kang Rudy Camos rin. Pero unahon na to og pagbasa ang kining comment ni Jimmy Sige Pinaso. Matud pa niya dinhi. Iniwan sila dahil mabaho na ang lugar nila. Mabaho sa alak, mabaho baboy. Matud pa niya dinhi. Nakatira na dyan ang mga kumain ng mga pig, kaya iniwan sila dahil ayaw na sa kanila ang espiritu, ang katawan sa kanila. Pero ang espiritu nasa Danao, matud pa niya din kasi mabango doon at walang amoy alak at walang amoy baboy, yun ang totoo. Oh. Na pag nalipat siguro ni siya sa kwan, yun. Pagtayo. Ang totoo. Hapit Na i-apel nga ni kaon ni tag amigas ba. mao. Busa kay ang uban daw kuno nato kay balaod man ni Master Vladimir nga bawal ang pagkaon Oh, baboy. sa baboy. Ang uban pong pilosopo, bawal og hilaw. Pero lutoon, walay bawal. Pero sa lutoon man na bawal. Ha? Ang mga alak kuno diha
naa kuno sa atoa sa compound. Matod pa nga kasi mabango doon sa Danao daw. Sa kanila wala kunong amoy. Pero diri kuno sa atoa kay naa man kunoy mga naghubog-hubog. Balik og tuon Jamie ba? Sige pagtuon kanang imong middle name bitaw sige. Oh, unya sige pinasupaso ba analisar sa gitudlo ni makarayo. Wa di ka matuloy paluma-luma man kag nagwali ra man ka. Wa kay buot sa sistema oy. Ngano? Tungod kay kung pananglitan dunay nanginom ug dunay nikaon. Si Pedro nga wala mo kaon, niya si Juan nga nikaon, apilon din nas Ginoo, apilon din nas Dios. Mo nang among giingon nga og nagpatuo ka nga baliktorian oy. Unya nganong ipabalik ka namo kay buloktorian matod pa ni Rene Telebrico usa sa mga ministro na karon. Sa Biblia, Brad Alan, pagka ang tao naas kasaypanan, pag musilot ang Diyos dito sa dautan, apilon ba ang matarong? Atong pagkabasahon Reb, ang pruiba sa Genesis Kapitulo 18, versikulo 25. Giingon, halayo kanimo ang pagbuhat sa ingon ni Ana, nga patyon mo ang mga matarong uban sa mga dautan, ug nga sa ingon ni Ana, ang mga matarong magasama sa mga dautan. Kana halayo kanimo, dili ba ang maghuhukom sa tibuok nga yuta magabuhat sa matarong? O nakita na to. Matinaw ang nakasulat sa Biblia, Jimmy, sige, pinaso. Halayo kanimo sa Dios gipasabot. Ang pagbuhat sa ingon niya na, nga patyon mo ang mga matarong uban sa mga dautan. Nya gi-highlight na to yelo. Kana halayo kanimo dili ba ang maghukom sa tibok nga yuta maggabuhat sa matarong? Ayaw kog igna nga ingon ana ang prinsipyo sa imong utok, Jamie Pinaso. Mao ni higalang Boy Ortiga nga among yung tubagon. Unya pagtubag demonyo na me. Ay ikaw na lugar ang dili demonyo. Nasaypan gina nimo nakaron. Musa halayo di ay sa Dios nga kung do na may ang patyon ang matarong na apil kung ang dautan matud pa nimo mabaho na ang bango ang danaw tud kay nagkaon sa karning baboy o nag-inom sa alak kato nga nag-inom kato nga nagkaon apil lugar pagsilot mo nang gitawag ka na mong buloktorian nakaron sa gisgutan sa ebanghelyo ni Master nag-ingon siya nakasulat gyapon sa ato ang basahon ingon nga Biblia mga kasinatian ubad sa pagpakataw sa Espiritu Santo nga matod pa ni Master dili tanan sa PBC na nimuyo ako buti pasabot nga doon ay dili iya kinsa man to katong naa sa imong gisgutan o kinsa pa na basig wa ka kalili abi nimo ang pagkasala sa baboy lang pagkasala og sa alak kung mo inom og mukaon pati pa pagpangarsuri wa ka kaybaw nga ang igsuon sa imuhang gisunod nga founder naa na bisan pa sa amo ang dapit naa pero tagsa-tagsa magkaluwasan puriso wala na mo ingana pag-istorya nga damayon ang nagtuman ug ang wala magtuman. O ato sa pagadugangan Reb nga mismo nagsulti Mr. Jimmy Pinaso nga ningon si Master nga itutok ba ang imong mga mata ni anang dili mao? Oh. Sa ebanghelyo gapon Master, nakabase gapon na sa atong basahon. Tapos ang pag-ingon ni Master nga dili tanan nanimuyo sa PBCM ako do na bay puriban niya na brother. Ni Areb atong pagkabasahon sa Mateo Kapitulo 13 versikulo 30. Ingon niining nakapahayag, matud pa dinhi. Pasagdi sila nga na nagkaipon karon sa pagtubo hangtod sa ting-ani. Matud pa dinhi. Ug sa pagpangani na unya ingnon ko ang mga mag-aani. Pangibta una ninyo ang mga bunglayon og bangana aron sunugon. So may mga bunglayon nga pagasunugon di ay. Dugang pa, apan ang mga trigo hakuta ninyo ngadto sa akong dapa. O di kitinaw sa Biblia mga mahalamong tigpaminaw
igalang Boy Ortiga, mo ning among gi-example nga tubagon. Ang mga dautan o ang matarong wala ba magkaipon? Nakasulat sa Biblia. Nga pasagdi sila nga managkaipon karon sa pagtubo. Kinsa? Hangtod daw sa ting-ani o sa pagpangani na unya, ingnon ko ang mga mag-ani, pangibta ninyo ang mga bunglayon o bangana aron sunugon apan ang mga trigo hakuta ninyo ngadto sa akong dapa. Ang katumbong layon, muto ang pagasunugon. Ang mga trigo, gilain para kadto ibutang sa dapa. Pero Brad Rene, unsa ba ang kahulugan sa gitawag og pag-ani? O unsa ba ang kahulugan sa mga gitawag og bunglayon? O unsa ba ang kahulugan sa gipasabot nga mga trigo nga nag-ipon diha sa mga bunglayon? Niya ang tubag na Reverend diri sa ang gibasa sa tong kauban 13:30 man atong ilapos sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 38 ngadto sa 39 nagaingon, ang uma mao ang kalibutan og ang mayong binhi mao ang mga anak sa gingharian, ang mga bunglayon mao ang mga anak sa dautan, og ang kaaway nga nagsabot kanila mao ang yawa, ang ting-ani mao ang katapusan sa kapanahunan, ug ang mga mag-ani mao ang mga manulunda. So karon, Jimmy, sige pinaso. Napakay ikapaso? Sige pa kag-comment, ani? Pagkauwaw ni mo, maliktiyor ka na karon sa tinod nga mo liktiyor. Nga ang katapusan di ay sa kapanahunan, ang ting-ani sa sambingay. Mo nang katapusan sa kapanahunan, mo nang adlaw sa paghukom. Nga nag-ipon ang mga trigo ug ang bunglayon, ug ang mga bunglayon anak sa dautan, mo nang nagbisyo. Ug ang mga trigo, mo na ang mga anak sa gingharian sa Diyos, nga nagtuman sa balaod. Pero pagkasilot na, mo tong nabasa kanina sa Genesis 18:25, nga halayo sa prinsipyo sa Diyos, nga kung ang mga dautan patyon, iapil ang pagkamatarong, ug ikaw Diyos, tanawa, ug ikaw Diyos. Siya, dito sa Danau, ang mabango sa imong matod pa sa karaang nagaginikanan o masuko, kabango sa imong kagaral. Yana ba ang termino ba? Muot-muot ka o maimo kuan. Basi ganahan ka makigdebate nako. O pili kang Brad Rone. Kay nikakak man ang imong giila nga maing laki. Muingon siya mabango daw sa Danau, unya dinhi sa ato mabaho. Unya, baho man kaha. Nganong naaman ng inyong mga kauban diri Jimmy Pinaso? Unya ikaw, tuan na ka dito, nagtukod na kag inyong balay? Muna, karon, nyasab ang among tubagon gyapon, example, igalang Boy Ortiga, inigtubag na mo, mandimonyo na pod mi. Nya, ang gisulti na pod ni Rodi Camos nga sa una, ako ni siyang sa nahimutang barangay chairman sa barangay San Antonio, ako ni siyang CBO. Unya, nag-ingon-ingon ba sa post nga ako kuno, wa na kuno ko'y abdo, buang tawa lagi na. Ha? Unya, sa una, gihusay na ko ni sila, kay nag-utro man ni siyang pangasawa. Kay naay yang abilidad ani nga di maayo, unsay gibuhat nimo sa imong tiil, sa imong kong magko, ngadto si mo asawa, nasuko ang imong asawa. Kana may huna-huna ba? Niabot mo kas personal. Ha? Ug nanubag mi. Kay ngano, di namin nimo patingogon, Rode? Og nag-ingon mi nga ipagpakog. Kami ba'y mo pakog nimo siya purbahi. Nag-ingon mi nga ang namati ninyo wa ganahi. Kay mismo ikaw gani, naakas PBCM sa una pero niundang ka, nakas PADM. Pero mo litok magkag PBCM. Kumusta mga kaigalaan o mga kaigsunan? Kini ang inyong ebanghelista, Brother Rodi Camos, sa pagtulon ang PEDM kung Philippine Benevolent Philippine Benevolent Asosasyon. kung Philippine Benevolent Philippine Benevolent Philippine Association. Pagpasabot nga gikan kas PBCM, pati si Dani, o ang pagbuhat og mga galimiton diha sa mahitungod sa kahimtang sa baba gikan sa mga dentist pinagi sa mga pagbansay o ang
kining mga sakop sa PBCM, sa PEDM, PDM, kining mga sakop sa PBCM, sa PEDM. PDM, Pati si Hermoinus Macarayo nga imong pagumangkon. Ang gipamatud-an ng stand sa mga ID sa misyonaryo o misyonarya, nakabutang sa ID Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kami mga panghinaot ngayon nasabtan ang makamaturan nga among ginapadangat ya kaninyo og inyong timbang-timbangon aron si ingon ni ana makahukom kamo nga magpasakop na sa pagtulon ang PBC, sa PEDM sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat nga magpasakop na sa pagtulon ang PBC, sa PEDM sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Kay kung na ay magpatuto nga siyas Master kining baba sa mga ministros PBC maura po ni mulatos didtos magpatuto unsay gisulti ni Master? Kay kung na ay magpatuto nga siyas Master kining baba sa mga ministros PBC maura po ni mulatos didtos magpatuto unsay gisulti ni Master? Gipangumusta din ako si Brother Saldi Janal nga nagkaatubang gid harap-harapan kaganiha dito dapit sa PBCM Village, dito dapit sa PBCM Village. Pero ang imong pag-umangkon sila si Eric Kamos o si Marjon Kamos ni aman diri, wa man mo believe nimo. Kamusta man, Kamos. O, niya atong basahon, Brother Ber, ang iyang komento nga, ginaro-garo ba sa laing termino ba? Ni Areb, mao kini ang mga ginaro-garo nga komento ni Rudy Camos at walang pagabasahon rin. Matud pa niya din reply kay niya nga to ni Jimmy Sige Pinaso. Matud pa niya din ni Rudy Camos. Ang Diyos, Espiritu Santo, Ser Fani, klaro, gibiya gyud sa taong walay batasan. Kay kung nagpaluyo pa ang Diyos, ngano napildi man sa pagkagawad lunson. Kaduha na, so katawa pa siya. Dugang pa din Tungod sa kabakakon, na apaywali ipakugta nga mga padim, na testingi og pakug sobra na atong pagpailob hilasan. Matud pa niya din Ako ray hilasan nimong salbahisa ka, walal kana Rabay Abdo, matud pa niya din na mangulata ka pa og tigulang, napupuan ang tigulang, duha kangipon tungod sa imong kamaayong tao. Okay, tao na to, mga kaigsunan, no? Grabe. Nagyon siya, walay batasan, lugar niya. Grabe ba? Kay matod pa niya, naggulat ako no kog taong tigulang. O niya, nahinguan ko kunos ngipon tungod sa kamayong tao nako. Unya, nag-ingon siya nga, og gipaluhian pa kuno ko sa Espiritu Santo, kaduha kuno ko nidagan sa lungsod, sa pagkakagawa na pildi. Og mapildi kay ang nagbutar, dili man ganahan tungod kay lahi ta nga relihiyon. Mao daytoy basihan. Sa una sa gipadagan si Dani sa lungsod sa saan, wa man kadaong. Si Master adto kay mao may inyong gidala-dala, diday siya Espiritu Santo. Kaya napildi mas Dani nga si Master yung nagpadagan, samtang ako man ang desisyon, pananglitan. Una sa gipadagan ang bana sa akong igsuon nga si Tise o Trisita Ranis Eugenio, si Pipi Marianito ang iyang bana, ipadagan sa lungsod sa pagkamayor, gitistingan og ni Master og muuyon ba sila sa pagtulon ang BBC para makita lugar pong pagdumala. Napildi man. Sa ato pa, dili si Master nahimong Espiritu Santo. Pagkabugukan ni mo, oy. Og namimbro ka na apil kag butar ni Pipi niya, wa man makadaog. Nanganong inyo mang gigamit ang punan ni Master nga gihilasan magkamaswali kay Bakakon. Kinsa may Bakakon, si Bakarayog ako, nga nag-ingon ang timbre sa kalawasan, nagsugod sa 1967. Natimbrihan ka nga ang gitimbre, mao ang Espiritu Santo. Sukad pa sa pagkatukod sa PBCM, 1967 na restro tuig 1971, ang atong giwali mauna ang Espiritu Santo. Mauna ang gimantala sa mga misyonarya o mga misyonaryo di naglakaw sa nagalain-laing mga dapit din.
Ang giwali po gipawali ni Master sa mga ministro din sa diyang gihugpong na ang mga ministro, puwersa sa mga ministro nga gipanguluhan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ang Chief Minister, ug mausab ang kasamtangang leader sa PBCM ang Executive Vice President, mao na ang giwali nato regular mao ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Unya matod pa ni Dani, kamo may maluluwas. Hilas-hilas ka lang. Wow. Granting nga gisumbag ka kay mamay imong tuyo. Nya makita ra ba ng inyong sumbong? Duha man ni kasumbong sa pagulatan lugar kunuhay nako hasta pa si Arlene Macarayo na nistigos in front of barangay kapitan daw ug sa iya ha. Ako kuno nagbahad kang ang gipasabot na ni kay mao man ni si Godino Anggot. Anggot. Mga mahal lamang tigpaminaw. Unya, makita man unya ang resulta na granting nga ako gi nagsumbag na anay nag-angkon. Ako gi ipasumbag kay gusto man nila nga dautan maghuna-huna. Granting nga gisumbag asay labaw, sumbag og bunal. Brad Deber, Labaw ang bunal. Brad Rene, Brad Alan, kung magsumbag ta unya dili maayo ang atong pagkasuntok pananglitag maigo diri sa dapit sa kumingking o kining butanganan sa atong ring. Kay sa martial art kinahanglan man kining duha diri mao ginay mosintro. Ha? Muagay ang imong nasumbagan, ikaw pud muagay kay nakilo man. Pero kung ang bunal maoy ibunal, di gina muagay. Na granting nga gisumbag na to. Di minus to o mo may atong kuhaan brother og kaligunan ngano? Tungod kay sa Biblia kung bugat man di ang bunal. Kung naa sa kabuang ang tao, pwede ba daw sa Biblia mabunalan? Brother Alan, so wala sa nakasulat. Pwede kay Reb. Atong mabasa sa nakasulat sa Proverbio Kapitulo 19, versikulo 25. Gingon, bunali ang usa ka mayubiton, ug ang walay pagtagad makakat-on og pagkabuutan, ug badlunga ang usa nga may salabutan, ug siya makasabot sa kahibalo. Kita mo na, kung ako lugar ng dawaton sa walay pagtugot o walay pag-uyon, dawaton ko lang na kay nanumbag magako. Di ubos-ubos na to. Kung ang Diyos na yun, bunali ang usa ka mayubiton ug ang walay pagtagad makakat-on og pagkabuutan. Masuko pa di ganihinon ang Diyos nako nga kano man nga imo mang giminusan nga bunal may akong gisugo kay taon mo. Abi nimo nakadama ka og sa dama pa ni, nga baboy gyapon ka. Ngano man, kay kung nasumbagan ang iyahang baba nya na hingo kun ang ipon perting pagka butang-butangon gining tawhana ba? Butod. Granting. Sa Biblia ba doon na ba'y dangatan sa simod sa mga tao og nganong naay may tabo nga ibutang tag nihuboy ang simod? Naba sa Biblia, brother eh? Doon na, Reverend, niya atong pagbabasahon sa nakasulat sa Proverbio, Kapitulo 18, versikulo 6, ang pagpahayag sa bala ng kasulatan. Ang mga ngabil sa buwang, magadala kanya ngadto sa pagkabingkil, ug ang iyang baba, magapanawag sa mga labod. O, kita mo na ang mga ngabil kuno sa buang, Rodi Kamos, tanawa. Basa po ba? Ang mga ngabil sa buang, magadala kanya ngadto sa pagkabingkil. Ganuman? Ug ang iyang baba magapanawag sa mga labod. Di malaburan ang baba. Kay kana si Sigondino Anggot. Nagsigig suroy-suroy sa PBC compound nga nangonbenser. Di man na imong compound. Outsider naman mo. Ang balaod ni Master, 3 days. Kung outsider ka, mauray gitugot, unya na imong piyansa nga imo bang igagaw nga makatulog ka diha. Na kung doon ay mga tao nasuko nimo nasumbagan, ako di ay. Pero sa Biblia, wala na. Pero sa balaod sa tao, bawal lugar, pero Diyos mo'y pasultihon, makadawat og labod. Kung ang imong gibuhat nas pagkigbingkil, ang imong baba, makadawat sa labod. Og mabunalan ka tungod sa imong kabuang. Sa nabasa sa Biblia, wala na. Kung pananglitan akong gidawat, gamay rin ito kay pabunalan man.
Busa mo na higalang Boy Ortega, no, nga among gipakita ang mga pamaagi sa mga pagtubag. Nakaron, sama sa imong gisgutan nga nagtinubaga lugar ming Valencia, nya na demonyo nami, unya among gitubag. Sama ani na demonyo na pud mi, another pagka demonyo na mo Boy Ortega. Tungod kay sa PBCM adunay tulo ka hugna sa pista ato makita, no. Yeah. Ang General Conference mao ni ang PBCM Pista Celebration. Tulo ka hugna sulod sa usa ka tuig adunay Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Busa giawhag namo ang mga kaigsunan nga motambong gyud sa matag na schedule nga atong PBCM Pista Celebration or Conference. Nakaron, pinaagi nini unsa day gihimo ni aki sa mga nangagi namo, mao maning among gitubag. Hugaw kuno mi sa mugawas sa tao nga hugaw diri sa atong sulod lawas niya atong pabation si Aquilino Valencia niya din namo nitubagon niya. Pero wa man ko naglapas sa akong mga gibuhat. Wala ko maghimo sa dautan sa pananaw ni Master. Pero kamo, mo nang gingon sa mga panood diyon. Hugaw pa mo sa kanang mugawa sa lawas tao. Hugaw pa mo sa kanang mugawa sa lawas tao. Oh. Mga mahal na mong tigpaminaw, di ba palabi-labihon? Hugaw pa kuno mi sa mugawas sa lawas sa tao? Busa kay hugaw pa man mihigalap pag sa ulog na mo sa mga milabay nga December o asa nga kasaulugan na mo, di kuno nidawat si Master sa among pagsaulog katutanan nga mga membro kay gilidiran man kuno sa hugaw. Di sa ato pa siya na lang limpyo nag-inusara kay tanan man may nahugaw na. Na ato patalingugan si Valencia igalang Boy Ortega nga gidemonyo minimo tungod sa among pagtubag. Niya iyang kuan kay niadto kong January 5 nag-ingon manggug ko nga kadtong Disyembre 29, 2024 nagsaulog sa birthday ni Master. Nag-ingon man ko, si Master wala gyud malipay sa inyuhang pagselebrar. Wala makauyon si Master sa inyong gibuhat. Nganuman tungod kay ang nagdala ni Ana sa ako nang giingon, hugaw. Wala makauyon si Master sa inyong gibuhat. Nganuman tungod kay ang nagdala ni Ana sa ako nang giingon, hugaw. Kitaan mo, siya nga wala magselebrar sa kang Master sa conference. Og magselebrar siya, mag-inusara rapod, dili mo fit. Asa man imong kauban, hugaw kuno mi. Ang mga kauban kay gilidiran mo kuno nako nga hugaw. Na diin mo nagkita ni Master Valencia. Mao ni among gitubag. Igalang Boy Ortega, pagtubag na mo. Nakahuna-huna oroy ka nga demonyohon mi. Nakaron, sa pag-ingon ni Aquilino Valencia nga hugaw pa mi sa mugawa sa tao. Sa sulod sa tao man ang ipasabot nga hugaw pa mi niya na og mugawas na. Granting, sa Biblia ba ang Dios ba kung naa sa hugaw? Wala na ba siya katungod ang Dios kung hugaw mi among dawaton? Wala na ba'y katungod nga mo papalingkod na mo ang katong mga hugaw? Kung ikaw mo'y Dios o parehas ni mo una-huna, Boy Ortega, di na yun magsilbi. Sa Biblia, Brad Alan, unsay gisaad sa Dios kay hugaw man ka, di atong ignon nga naana sa hugaw sa tao ang ipasabot. Unsay giingon sa Biblia, Brad Alan? Atong pagabasahon Reb, sumala sa imong gingon. Nakasulat sa Salmo kapitulo 113 bersikulo 7 giingon. Gibangon niya ang kabus gikan sa abog o gisakwat niya ang hangol gikan sa pundok sa kinalibang. O nakita na to na matinaw sa Biblia, igalang Boy Ortega. Kang Aquilino Valencia, granting nga naami gikan sa hugaw. O hugaw pa mi sa mugawas sa lawas sa tao. Pero ang Diyos, gibangon niya ang kabus gikan sa abog. O gisakwat niya ang hangol
gikan sa pundok sa kinalibang. Di kung gisakwat na, dili na limpyo. Di na lugar limpyo. Padayon na lang nga hugaw. O, nasaypan man na. Karon, kung siya na ang limpyo, di siya na ang magwali sa Espiritu Santo, di niya mupit ang unang Pedro 1:12 kay mga tao man na nga magwali sa balita sa Espiritu Santo. Nga ikaw naman lang usa. Na, asa naman? O buadto po ka kang Pedroso Bailo sa Cell of the Living God Church, Timriga po ikisaligan. Pareha sa anin nila ni Makarayot, Timriga po. Pero ang original dahil nga magdala sa Timrig sa Kaluwasan, ang PBCM, patay naman. Ipon ka dito. Dawaton ka, ikaw mo leader dito. Valencia. Bayote ka, pag mutubag me, yawa na me. Sa Biblia ba, gitugot ba ang pagtubag? Sumala sa nakasulat ba rin o wala? Gitugot gud ang pagtubag grave. Now, dinhi sa unang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 15 ang nakasulat. Hinunuwa sa sulod sa inyong mga kasing-kasing, katahiin ninyo si Kristo, ingon nga Ginoo. Kinahanglan andam kamu kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga mangutana sa hinungdan sa paglaom nga anak ninyo. Hinuon buhatan nyo kini uban sa kagop o kataha mo kanarag. Mao man na ang problema kay sa nakasulat, ingon si Apostol Pedro nga tinun-an ni Kristo sa unang panahon, hinunuwa sa sulod sa inyong mga kasing-kasing katahiin ninyo si Kristo, ingon nga Ginoo. Kinahanglan nga andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa. Di kumutubag na sila higalang Boy Ortiga naa ka ning adlaw. Mika, demonyo ni si Apostol Pedro da kay mutubag. Pwede na nimo patubagon. Nakita mo na. Pero ang instruction kung manubag, Bradiber, unsa ang gihatag nga instruction kung manubag ang makatawan sa Dios base sa ikadong hugna nga panahon sa panahon sa mga tinunan ni Kristo kung mutubag. Ni Arib, kung mutubag, kinahanglan nga madanihon ang sulti, tinimplahan og asin reb. Dinhi na to pagabasahon sa Kolosas Kapitulo 4 versikulo 6 ingon niining nakapahayag, himua nga sa kanunay magamadanihon ang inyong sinultihan, tinimplahan og asin nga tungod ni ana inyong mahibaluan kung unsaon ninyo sa pagtubag kang bisan kinsa. O nakita na to, higalang Boy Ortiga, demonyo na. O ang dili maayong pagkatubag, himua nga sa kanunay magamadanihon ang inyong sinultihan. Tinimplahan og asin kung nagluto ka unya way asin. May ka tabang nga po dani. Gibutangan tog asin pero ingon diyan murag layo man ang dagat ani. Unya og maparatan po siya nakaduol ba ang dagat din labihan mang parata kinahanglan nga sakto ra gid sa timpla. Mosab kuno ang atong sinultihan kung manubag ta nga tungod niya na inyong mahibaluan kung unsaon ninyo sa pagtubag kang bisan kinsa. Pag mutubag na higalang Boy Ortiga, demonyo na. O sama ni Apostol Pablo, kung makita namo nga maunay husto panamas-tamasan pagsulti ang dapit lugar nga gipakausto na to, magpakahilom ba ang makataon sa Diyos? Dili, dipinsahan ka na. Ayan ang pruiba, Bradalan. Atong pagkabasahon reb, ang pruiba nakasulat sa Roma Kapitulo 14 versikulo 16. Gingon, busa ayaw ninyo tuguti nga panamas-tamasan pagsulti ang gipakamaayo ninyo. O nakita na to, dili daw tugutan nga panamas-tamasan pagsulti kung ato ka nang gipakamaayo. Busa among gidipinsahan. Pagdipinsan na, lain naman ang pagsabot ni mo higalang Boy Ortiga kay demonyo naman. Di bali ikaw mo ay nagdemonyo, ang Dios wala. Nakasulat man sa Biblia. Nakaroon tanawa kining dili demonyo. Si Aquilino Valencia nga limpyo. Nakalimpyo siya sa tubangan ni Master. May muot si Master. Pero siya gibuhat niya, siya yung kalimpyo. Nga hugaw mo kami. Niya, itong patalingugan. Nagkumpisal ko. Naunsam po di, naamang gini sa tanan, lalakig babae, naamang ginang kinaiya, naamang gini sa tanan, lalakig babae, naamang ginang kinaiya. Pagtanaw nako nga nag-ibangilyo si Master, na mong gipapungko ni Master ang mga servant. Nakita nako si Arlene, nga asawa ni Timmy Muring, daga pa to siya.
Naka-appreciate ko niyan ko. Indutan niya, oy. Indutan niya, oy. Indutan niya, oy. Wala bang nakagusto ko sa iyang sistema ba? Gawad din si Master. Ako ang giatubang ni Master. Kay ngano, si Master nasayod na ako. Kay katong akong una-una, dili uyon si Master. Gisuntok dayon ko. Gisuntok dayon ko. Gisuntok dayon ko. Unya, kumusta man? Una nga, bebe, kamot, Brad. Brad. Rene, Brad Alan. Oh, Brad Eber. Taliwala sa atong pagkahugaw. Hugaw makata. Pero, wa man ta makulata. Siya may nakulatahan. Unya, pagtubag na mo, Igalang Boy Ortiga, demonyo na me. Muna mga mahal mong tigpaminaw, Igalang Boy Ortiga, among gipanghinaot nga nasabtan nimo ang mga kamaturan. Kini nga porsyon 1 up to 3 nga imong mga comment o sa pangutana. Natapos og among tubagon ang lain na usab nimong gipaapas nga di ka makapaabot. Og katong nakasabot among gipanghinaot nga dili na magbagot-bot. Sa ngalan na lamang sa among magtutulo Divine Master Tomas Denio Sr. kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio manamilit uban sa kauban nga mga ebanghelista. Kini usab si Brother Alan Limbarok. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. O kiniusab ni igsoon Ebanghelista Brother Dibs Rizaba moingon na lamang hangtod sa sunod nga higayon sa samang takna ug sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagtagad mga kahigalan ug mga kaigsunan.